Hello guys, welcome sa Derestong channel. Mga unta. Pipino og orange. Yum, yum, yum. Kanang orange guys, mayonnaise sa vitamin C. Kaunta ni, pwede tama. Kan. Wala ito panihapon. Ano? Ay daghan vitamins ug mineral. Pepino for life. Kunya. Ang paborito prutas ni Inday. Ano siya? Para muluas kilang lawas. Kain na ng prutas na orange. Daghan kay dahag prutas sa guys ano maktan at bang sa isang maktan. Daghan kay prutas ta guys. Apil sa merkado sa Mandawi daghan kay prutas pa dito sa may karsada. Pusang daghan na lagi guys. Pili na lang ka. Pangyo ako be kay wa kay kwarta. Di ba nang kalog ko pordoy ko. Kaluoy. Loya dyan si bawa ng kalog. Manihapon lang og. Yan eh. Pero lami man ni siya. Mayo man ni sa lawas. Labi na des carbon. Pusang daghan ng prutas. Mga lata na lang. Bagong abot mahal. Tanaw mga 4 days. 4 ka adlaw o 5 ka adlaw. Barato na kida. Lami na kayong kaon na. Himo tag salad. Pasko. New Year. Agoy. Rot. Tubig. Akong aircon ko ba? Wait, ali. Mahimo. Mana ganyan biskwit o biskwit, gatas o sukar o sagol.
Salamat sa pagtanaw. Bye. Subuan ng Kalog at your service.